Kapag laom, mayong butag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 15 gioluhan og ang mga bugkos sa kaminyoon. Ang atong teksto makita sa Henesis 2:1. Og miingon si Jehova nga Dios, dili maayong ang tawo maginusara. Pagabuhatan ko siya og katabang nga angay kaniya. Mga kapaglaom, si Mrs. White nagaingon nga, ako sa kanunay makabasa ni ining mga pulong nga ang kaminyoon usa ka sugal ug ang uban nagabuhat sa mga sila mituon ining patultion ug ang sa ilang kaminyoon nagapamatuod nga ingon ana gayud alang kanila. Apan ang matuod nga kaminyoon dili sugal. Ang kaminyoon gitukod didto sa Eden. Human si Adan gilalang, ang Dios miingon, dili maayo nga ang tawo mag-inusara. Pagabuhatan ko siya og katabang nga angay kaniya. Sa dihang gidala sa Dios si Eva ngadto kang Adan, ang mga manulunda maoy mga saksi sa ilang seremonya sa kaminyoon. Apan adunay gamay lamang ang mga magtiayon karon ang hingpit nga nagkaiusa sa dihang ang seremonya sa kaminyoon gihimo. Ang klase sa mga pulong nga gilitok ngadto sa duha nga nagsinaaray, walay nahimo kanila nga magkausa. Sa umalabot nilang kinabuhi, mao ang pagsambog sa duha diha sa kaminyoon. Mahimo nga kining kaminyoon nga usa ka malipayong panagiusa kun ang matag usa maghatag sa usag-usa og tinud-anay o kinasing-kasing nga gugma. Apan ang panahon nagtangtang sa kaminyoon sa kahinam nga sa diin ang paghanduraw nagatabo niini og unya ang mga ideya nakasulod ngadto sa huna-huna pinaagi sa mga sugyot ni Satanas. Wala kita maghigugmaay sa usa og usa sumala sa atong gituohan. Ipagawas kini gikan sa huna-una. Ayaw padugaya kini. Himuan ninyo nga ang matag usa ilang kalimtan ang kaugalingon ug pagdumili sa pagsagop sa mga ideya ni Satanas ug siya malipay nga imo kining panggaon. Si Satanas magabuhat sa paghimo kaninyo nga madudahon, abughuan sa matagagmay nga butang aron sa pagpahilayo sa inyong mga pagbati o gugma sa usag-usa. Sa dihang ang gugma mawala, ang matag usa maghuna-huna dili alang sa ilang gibati nga paagi, kundili unsaon ang ilang himuon nga ang ilang kaminyoon makapahimuot sa Dios. Ang kinabuhi mao'y bililhon nga gasa sa Dios ug dili kini usikan sa nakog nga pagmahay o kaha sa dayag nga walay pagtagad o pagkasilag. Himuon nga ang bana ug asawa uban nga makigsultiay. Ilang bag-uhon ang ilang mga pagtagad sa usag-usa ug ilang ilhon ang ilang mga sayop sa usag-usa. Apan niining buhatang bana magamping pag-ayo nga dili niya akuon ang pagsugid sa sayop sa iyang asawa ug maupod ang asawa sa iyang bana. Sila maningkamot nga ang matag usa kanila alang lamang gayud sa usag-usa. Kanila ug ang ilang mga bugkos sa kaminyoon mao'y pinakatinguhaon nga pagkabugkos. Ang ilang panimalay mahimo nga simbolo sa langit. Mga kapaglaom, ang kaminyoon dili sama sa panultion nga usa lamang kasugal. Kini sagrado kay ang Dios mismo ang nagtukod niini didto sa tanaman sa Eden. Ang katuyuan ngano nga gimugna sa Dios kining kaminyoon tungod kay buod niya nga ang tawo dili maginusara. Adunay duruha nga mahimong tabang sa usag-usa. Apan ang kaaway nga si Satanas buot nga kining bungkagon ug busa ang kaminyoon nahimong nasamdan o ang panagiusa sa bana ug asawa nahimong nawagtang ang gugma. Busa ug buot sa magtiayon nga magmalipayon ang ilang kaminyoon, sila mag-istoryahay matag karon ug unya unsaon nila palambuon ang ilang kaminyoon. Dili nila ipunting ang ilang matudlo sa sayop sa usag-usa. Apan ilang bag-uhon ang ilang pagtagad ug paghigugma sa matag usa. Maningkamot sila nga ang ilang kaminyoon mao'y simbolo sa panimalay sa langit. Magampo kita. Dios ug may gugmaon na nga namong amahan sa langit. Salamat nga imong gihatagan og dakong pagtagad ang kaminyoon sa tawo nga imong gibugna didto sa tahamanan sa Eden.
Daghan karon ang mga kaminyoon nga nagaproblema tungod sa dili pagtuman sa imong handom alang kanila. Tabangi Ginoo nga ang yawa dili unta makabungkag ni ining mga kaminyoon nga kung ikaw anaa sa tunga nila, sa ngalan ni Jesus magmalipayon sila. Amen.